Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Patay ang usa ka babae dihang nabanggaan og dump truck ang ilang balay sa Davao City. Samtang patay sab ang babaeng empleyado sa BIFA Region 11 human gipusil sa Panabo City. Ug usa ka lalaking nabulit sa Samad Dinunggaban, nakaplagan sa Malalag, Davao del Sur. Nakaalerto si Argil Relator. Patay ang 43 anyos nga babae human na banggaan sa usa ka dump truck ang ilang balay sa Purok Santo Niño, Barangay Mandog, Davao City, Sabado sa buntag. Sa investigasyon, gilatas sa duha ka dump truck ang highway dihang nadaot matud pa ang splinter hose sa nagsunod nga dump truck. Busa, gi-sideswipe ni ini ay nagunang dump truck aron unta maminosan ang danyos. Apanawad-an na kini og brake og milahos sa usa ka balay daplin sa highway. Niadtong tungura nang halay ang biktima dihang nabanggaan sa dump truck. Dead on the spot ang biktima. Kasong reckless imprudence resulting in homicide and damage to property ang atubangon sa truck driver nga wala na mihatag og pahayag. Nakabsan gilayon sa iyang kinabuhi sulod sa iyang sakyanan ang 42 anyos nga babaeng senior aquaculturist sa BIFAR National Mariculture Center human kini gipusil niya adtong Sabado sa buntag sa Barangay Kaganguhan sa Panabo City, Davao del Norte. Sa investigasyon sa Panabo PNP, nakaparada ang sakyanan sa biktima diyang kalit lang kining giduol sa suspect o gipusil sa ulo. Gilayong misibat ang suspect human sa krimen. Duha ka basyo sa caliber 9mm pistol o duha ka deformed slug ang na-recover sa crime scene. Parayon ang investigasyon sa kapulisan aron masuta ang motibo ingon man mailhan ang utok sa krimen. Nabulit og sama dinunggaban ang lawas ng ining lalaki dihang nakaplagan sa Barangay Bulton sa Malalag, Davao del Sur, Lunes sa udto. Nakadawat matud pa og report ang kapulisan nga dunay nakitang patayng lawas sulod sa usa ka abandonadong establishmento sa maong lugar. Naghapa na matud pa ang biktima diyang nakita sa usa ka trabahante sa lugar. Ang biktima, gibana-bana ang 5'2" ang gitason, adunay tattoo sa tuong parte sa bukton ug dapi-dapi. Sa tanaw sa Malalag Pulis, posibleng gilabay lang sa maong lugar ang patayng lawas sa biktima. Nanawagan karon ang Malalag Pulis nga makig-alayon kanila sa posibleng nakailas sa biktima. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.